pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Pag-abot nila ni Sandro sa entrance, wa nila makita si Ali. Doon man, misyon kat sila si Sandro. Og may lang naabdan nga nag-anda na ang makina sa aeroplano nga polbuho ni Ali. Gikuptan na ni Sandro ang kamot ni Ali nga muduot nas dinonitor. Apan disidido na ang terorista ug mihagtik yun ang switch. Busa na nimpad si Sandro. Gisikaran ni Sandro sa iyang duha ka tail si Ali ug nalagpot kini lusot sa bungbong nga pildo ug pila ka segundos miolbo ang bomba diha sa lawas ni Ali. Nagkalupad gyud ang maong eroplano ug wa maunsa si Sandro. Milaho sila si Sandro sa hotel nga gisak-an ni Rahim apan wa nila maabti. Nadaghap si Sandro dito sila lahusaw sa kamoske. Magkari igsuon niya ang laing sumpay nining lahi nga sugilanon. Si Mary og Yusuf. isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Nagkapatid ka? Di ako ba ito si Rahim sa suot? Kanak panawa? Allahu Akbar. Sir, nakabatid pa, sir. Mura mag-ungo na si Rahim? Kaya isa pa Mayong hapon. Rahim. Okay. Matawag ka kini nga happening by coincidence? Or dili sab tingalitang duha mo to o Major Santa Cruz nga this is an occurrence of an event at the time as another without apparent connection. Kalayo sa Cebu. Tuwan itong imong trabaho. Kunya nag-abot yun ta dinhi sa Davao. Kaya imposible aning salidaha. May hapon sa limo, Mr. Rahim Jamal. Pero way gipiling lugar ug panahon ang among trabaho si Rahim. Bisan asang dapit sa atong nasod kung gihulga kinig kakuyaw ug ang iyang katawhan bisan pag-asang suok sa kalibutan. Kung buot gubton sa mga tao nga ang tumong mao ang pagpamatay sa mga inusinting mga tao, andam kaming muhatag sa among kinabuhi. Aron kapanalipdan ang mga inusinti. Oh, may limit sa dapit ug oras ang among serbisyo, Mr. Rahim.
Unsay buot mong ipasabot, Major? May nahitabo na sab dinhi sa Davao maong naabot ka dinhi? Doon lagi na itabo. Pero napakyas ang mga sakop ni Satanas. Gabuta sa untang mo patay o may nasinting kinabuhi. Naunay sa gidbakos niyang bomba si Ali Aras alias Ustad Zamir alias Jalani Amara na taga Panamaw, Sulu. Mahigugmaon na ala. Karon pa ako nahibaw sa maong hitabo, Major Sandro. All the praises and thanks be to Allah, the Lord of all mankind. Sa magkausapa, angay gayud pasalamatan si Allah kay giluwas niya ang mga inosentes. Yes, okay. Nagkasabot na ko nga nung niya ikaw sa Davao, but why here dool sa mosque? That mosque is the house of Almighty Allah. Nagpaatbang ka mo? Why? Mahimo ba? Hatagan ko nimo katinawan? Tungod kay ang muski, usa dayon sa gamitong rason sa sama ni Ali. Aron kahabulan ang ilang kadimonyo. Pero patay na si Ali. Bago pa kong miingon nga sama ni Ali. Meaning, daghan sila. Daghan, si Rahim. Kung mamatay ang usa nila, pulihan og tagutlo hangtod sa tagilma. Oh, naunsa naman karon ang kalibutan. Naapadaghan og dagko nga kalamidad. Naa pa mga linog og tsunami. Naa pa ang mga kagubot sa mga nasod sa tunga-tunga nga sidlakan. Mahal pa ang gasolin. Mahal pa palitunon. Naa pa korupsyon sa inyo gobyerno. Samot na sa inyo AFP. Oh, mahal nga Allah. Dili masabuto sahay ang sama nimo si Rahim. Ha? What do you mean? Masuko mo kung tawgon lang mo og Muslim. Kay gusto ninyo nga tawgon jud kamong Pilipino. Filipino Muslims. Pero karon klaro kayo namong nabati nga miingon kang inyong gobyerno. Amo rang gobyerno ug wa mo'y labot. Sorry. Pasaylo ako, Major Sandro. Yes. Sa ato di ay nga gobyerno. But, wa tingali kami labot sa AFP. Kay mostly sa hanay sa AFP, mga abusado ug hangul kaayo ug patay. Kumpara sa ako ug sa ako nga mga Muslim brothers, mahigugmaon kami sa balaan. Huli sa pakigsulti, Major. Balaan. Kay kung matawag man kami nga mga soldiers, well, mga soldiers kami ni Allah. Og si Allah balaan kaayo. Mao nga kung moentra kami gubat na balaan. Holy war, Major Sandro. Balaanon nga gubat. Sa Quran, that is jihad, Major Santa Cruz. Dawatang ako nga kamot. Yes, si Rahim. Niyasab nga akong kamot. Enjoy ka ba karon din sa Davao? Medyo dili ko enjoy, Medyo. Business ang ako gianhi. Pero dili tanan lakaw sa ako business makalipay sa ako. Doon na sab kaguol. Doon na sab mga problema, but sa other side sa ako pag-ani karon sa Davao, naka-visit ko sa ako mga relatives, mga Muslim brothers, and napili ako nga usa sa mga director sa kaunlaran at kapayapaan sa Mindanao. Congratulate me, Major Santa Cruz. Congratulations, Sir Rahim. Nalipay kay ko. Ug garbo kay nako nga akong amigo nga mo ikaw. Usa sa mga opisyal alang sa Kalinaw sa Mindanao. Dili lang kay sa Mindanao, Major.
Tibuok Pilipinas. Dili lang sa Pilipinas, Major. Tibuok kalibutan. Tungod kay gugma ko kayo gayod ang kalinaw. Thank you so much, Major. Mubiya namin din Sir Rahim. Well, wa ako sa kinan nga magamit. Kung okay lang nimo or ninyo mga brothers. Musakay lang ko ninyo o magpahatod ko niyo sa hotel nga ako gisakan. Ikalipay kay nako nga bisan gamay magserbisyo ko nimo Sir Rahim. Dako kini nako nga utang buot sa taga AFP, Major. Okay, musakay ko. Thank you. Thank you, brothers. Well, bisan unsa klase nga mga terrorists nga moatak dinhi sa Davao, I am very safe tungod kay kauban ako ang, well, para nako ang labing abtik, ang labing maisog nga anti-terrorist Major Sandro Santa Cruz. Angay gyud nga mahadlok ang mga terorista nako Sir Rahim. Correct. Correct, Major Sandro Santa Cruz. Wait. May ubos ako sa inyo, Major, kung dili ko ninyo i-respect. Sa ibot mong ipasabot Sir Rahim. Gikan gayud kini sa ako kasing-kasing. Gusto kayo nako nga imbitahon kamo og merienda diha sa ground floor sa hotel. Ha? Mutinyo ko, sir, ha? Pwede? Yes dong. Usam ka na. Respetahan na to si Sir Rahim, sir. Ay, maikog to, eh. Ang tinood. Guto pa sige ko, sir. Okay, let's go. Ano, sir? Sige, eat. Order ka mo do. Bisan unsa nga inyo gusto. Kaon ko, sir. Rahim, kay kanya lang ako'y gutom, eh. Boss, kaon mo na, eh. Mora ka na mo kanon, Major. Kinala Sir Rahim. Dami ni Ken. Thank you. Nanawag na ko o kausa si Yusuf, Sir Rahim. Mao ba? Amigo gyud mo sa ako manghod, ha, Major? Tuwa na siya sa California. In fact, miniuno na siya dito, Major. Ha? Miniunon siya sa usasab ka Filipina Muslim American. Mao ba? Maayo kun mo ka na. Oh, excuse me. Tubagon na ako si Mary. Si Madre? Ako manghon. Yes. Kailasab kami si Madre. So, go ahead, Major. You talk to your manghon. Mary? Isugo sab ko ni Mama Lourdes. Hain ka na ko no, Manoy. Di pa ko sa Davao. O kauban ko karon ang magbuwag ni Yusuf, si Mr. Rahim Jamal. Ha? Nga nagkakauban man mo diha niya, Manoy. Ugod sa man ka tinuod, ang naabot ring balita ba hindi sa Davao? Yes, Mary. Hapit mabungkag ang usa ka eroplano ganiha sa Davao Airport. Manoy Sandro. Magsulti na niya tagtiwas niya. Pupauli kami karong adlaw. Diha sa ato. Ipalim kong ingon ni Mama Lourdes. Dili sa ang imabalak. Nganong gikauban man ninyo diha ang maguwang ni Yusuf. Taas na kayo ang istorya ko nun. Kunya na ta magtiwas niya ang istorya kung maabot kami diha sa ato. Okay, Manoy. Bye. Kalit kong gikulpaan. Kung wa pa mabalita,
Dili may mahibaw nga tuwa dahil sila si Manoy sa Davao. Kaupa nila si Rahim? Salamat kayo, Sir Rahim. Ayaw pasalamat, Major. Mura ka dili amigo sa ako akon magpasalamat ikaw. Ako ang angay magpasalamat nga mirespeto mo sa ako imbitasyon. Pura sa kagdili amigo kung magpasalamat ka, Sir Rahim. Ato namin. Amping, Major. Ikaw, Sab, Sir Rahim. See you. Thanks, Sab. See you. See you too. Bye. Bye. Ito na mo, Flash. Asa ka naman unya, Major. Gahinan ko ikaw og hustong higayon. Tuno ka sa among katuyuan. Ganiha sir, nakaingon ko nga usakandot higayon nga ato siyang giubanan siyang imbitasyon. Makaingon siya nga, wata magpaniid niya ba? Mga ka na yung mga na, Flash. Pero mas labaw pang ginuhuna karon ni Rahim. Kung mahimo pa nga gamitan niya cyanide ang atong kaon, yan ang tanak kining gibuhat. Aron mga matay ta. Nagsabot ka ba, Flash? Sabot mo sir. Mayroon sa kaway sa yanan kay nabusog ko. Nagpaibaw ba si Colonel Sator nga malangay ta sa debriefing? Okay na sir. Nahibawan na sa sinungdan. Thank you, Colonel. Selamat kayo ninyo. Okay, ito na mi. Selamat. Tana, Flash. Salamat ninyo ha. Ano sir? Na-check ito sir dito sa hotel nga sakit na Rahim. Wa nagkuno sa Rahim dito. I-check out na human sa atong pagbiya ganyan dito sa maong hotel. Dili paghapon mawa ang akong ligong pagdudahan ng Rahim, Flash. Okay. Okay. Thank you, Sarge Laurenti. Thank you, Sarge. Sir, Sandro. Nakalukat na ticket si Rahim sa flight para Cebu karong alas sa gabi. Magkadugan dahil tag-abot sa Cebu kung boat sabto, sir. Huwag po na akong itubag, Flash. Dili paghapon mawa ang akong digong pagdudaan ng Rahim. Sir. Upiyong-piyong ko, Flash. Hindi pa rin kinig si Juan Curtin balik sa Cebu. Haji. Good. Good, Haji. Allahu Akbar. Milupad na ang C-130 nga gisakyan nila ni Sandro balik sa Cebu. I know. Ilang gi-check ang hotel nga kung gisakan, lakip na ang flight sa Cebu karong alas 6 sa gabi. Nagtuo na sila tanan nga mobalik na ako sa Cebu. Not yet. Not yet. Kinahanglan pangunayan ako ang pag-execute sa usa ka panimaos. Usa ka pait nga panimaos sa namayani nga si Ali. Dadaan ang bomba, Malik. Maghuwat ko sa imo sa ubos sa ako nga gisakan, Malik. Okay, Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Naagihapon mga matay karon nga mga believers. Naagihapon mga matay.